May adlaw kanyang tanan guys. Karon nagsuri-suri na pud ko kani siya nga bridge. Ang kani karaan na kani siya nga bridge guys. Kani siya nga river. Tugnaw kani siya nga tubig. Dayon, adto ni sa falls. Amiga. Adto ni kana. Anak ni dia falls. Itsan mo very good itsan. Very good so tabil dato po. Kamat na mi dia falls guys. Yan ang falls. Mutabil namin. Okay, mugo. Ya, ato pa. Tribis ka lang. Guys, mauni siya dari. Usasan niya siya sa falls dari sa Norway. Usasan niya nga. Very nice kay guys. Ato mistudol ani. Dahil titsan, dukang bari good bari up na titsan. Bari up na da. Bari up na har. Clara do up na. Igo bra. San. Oso. Kay sirad amanis lang ari guys. Kaya basig manood ng mga hayop. So ilan ni siyang siradan. So nanapoy lang yung kaya saan ito pa. So dumuop na. Dandag. Parang kong ablian na. Parang kong abli sa gate. Kanang gate. Parang kong abli. Nyari pikas. Dire saan na pikas. O tanawa. Nawala. Ilam yun yung saratan guys. Ha? There. Saratan na. Ay. Dahan. Oh, so. Palugog sirat isan. Na magkais tawa. Yan ay kusilyas diha nga gamay. Kita ka na ng kusilyas guys, kita mo na. Indot kay na siya. Oh. Yan na siya. Muskog. Awa guys, mao ni siya dere. Falls na puno siya. Daghan kani falls diri among lugar guys. Basta di juga magmahay. Mabisita mo din ako. Mao rin ako ikalagad ninyo ang falls sa Norway. Na very unusual kaayo. See? Na siya. Matubig diha. Agi diha. Oh. Sure guys. Pindot kayo no. Nice kayo no. See you guys ha. Thanks for watching. Kita-tasan niya akong video. Salamat kayo sa inyong pagtanaw. Till next. Bye!